Gitapos sa usa ka misa nga gitambungan sa usa ka milyon ka tawo ang 51st International Eucharistic Congress dinhi sa Sugbo. Matud sa kapulisan nga nagmalampuson ang IEC nga nagsugod ngadto pang petsa 24 ug kay walay natala nga mga dagkong insidente. Daghan hinuon ang mga nagbaktas sanglit gisiradan ang mga kalsada palibot sa mga lugar din gipahigayon ang mga aktibidad alang sa IEC. Apan matod sa Cebu City Transportation Office nga nagmalampuson sila sa pag-atiman sa traffic. Ang misa nga gipahigayon kagahapon sa SRP giselebrar ni Young on Myanmar Archbishop Charles Mong Cardinal Bo, ang representante ni Pope Francis. Sa iyang wali, giawhag ni Cardinal Bo ang katawhan nga palig-unon pa ang pamilya ug sabton ang kabataan. Kay matod niya nga ang pamilya ug kabataan adunay mahinungdanong papel sa pagpalambo ug pagpalig-on sa simbahang Katoliko. Sa wala pa matapos ang misa, mismo si Pope Francis ang mianunsyo nga sa Budapest, Hungary, ipahigayon ang ika-52nd IEC sa 2020. Ang IEC din sa Sugbo ning tuiga gitambungan sa mga delegado gikan pa sa 73 ka mga nasud sa kalibutan.